Hi guys, medyo gabi namin dari invite mo magputin. Ya, magabi ya. Nadugay may kay nang lubong bumi sa bana sa akong igagaw. Then tapok-tapok po rito sa mong likod ra. Dray, pagita kang kuya. Be, pagita kang kuya. Ha? Kameran dua kay si mama wapod kani atin og pangadji, pangwalo, then jigian. Wapod mo kuyog kay gikapoy nag-intram sila. Di lagi sa piti kapuya ko no. Intrams man nila ron. Hi guys, may napunta ni yung tanan dyan. Happy 80 years ni Tatay X. Dyan, dengan kayong salamat ni Nanay Remy ug ni Terlin sa ilahang pag-invite namo ug shout out ni Ate Joyce nga naa sa Sweden. Dagan kayong salamat kay gituri po ko ninyo nga enjoyhang ka pamilya. Jalami kayong ilahang mga pagkaon guys, klase-klaseng pagkaon. Diyan nawahi rami ni Junjun, wala rami kaabot sa ilahang prayer. Kay nagpakaon po mi sa mga alaga sa bahay. Diyan manihapon tanin ninyo guys, lami kayong ilahang pagkaon, mabusog na po mi ni Junjun ron. Ilang iskabitsi arang lamia. Klase-klaseng sudan. Diyan mga unta guys. Shout out sa mga taga Bohol. Delihero, si Ate. Ate Arlen si Ate. Mga taga Bohol rapod ni sila guys. Nagabot-abot mi danhi. Nakasawa po ni sila. Ay kani mga laki taga Bohol ni din. Ilang mga nasawa taga danhi. Inja lami kadyo silang pagkaon, daghan na ram gajigi kuha ni Junjun nga. Busog mi kay gikan pud mi namakas dito likod sa bay kay gilubeng naman ang katong nay gikuas Ginoo dito pud mi gikan. Shout out na Nanay Remy na guys, hapis na Nanay Remy. Sig katawa kay ni Junjun na ram ka saba to Ara nang kuan guys, voice over kay na may video kay. Shout out ni Mireros nga may taga-kanta nga na Diya, shout out ni Terlin. Harang kabutan ka dyan ni siya guys. Harang ka masikaso. Kuan karon guys, sumad sa pagkamatay sa ilahang tatay. Diya, birthday. Ilarang gidangan. Ay, sa Terlin di ay. Hi guys, mga anta guys. Mas lami dyan mo ka magkinamot guys. Kinamot ako. Gibutangan ra nagsilupin nagang kamot. Lami ka dyan ilang kuan guys. Pagkaon Lami ka yung ilang kuan guys, pagkaon labi na kaning kuan iskabitsi. Lami ka yung pagkaluto. Meron pagkaon na. Kanta Terlina.
Wa si mama og si Gian guys kay si mama mo atin og pangadji dito sa namatian. Ya si Gian wa siya muuban kay gikapoy kay nagintram sila ganina. Puro ra ni sila kuan guys mga kamag-anak ra. Ya pilapil pud mi. Salamat kadyo ti kay Injo Mingi. Welcome pud si inyong pamilya. Human nagpangaon nagguban nilang bisita guys, kami na may nauwahi kinsaon man nga nalagi po tayo mga tulumanon sa natang bahay, mga kuan ni sila, mga kamag-anak rin nila tanan, kami rayga apil-apil dari nang salamat kaadyo kay welcome pud mi nila silang pamilya. Salamat kaadyo at Erlin ug ni Ate Joyce nga nasa Sweden, dagan kadyong salamat kay napusog jud mi sa lamian kaadyong panihapon, dagan kadyong sudan, klaseng sudan at pinakapaborito jud na kay hipon. Lami kaadyong muluto siya taot sa nagluto nila nga lami kaadyo saratoy nga nakalimot ko sa nga dato sa ilahang kusinero. Dagan kaadyong salamat Nanay Rimi, buutan kaadyo sila. Dahil sa pinadarin mo kanta mga taga-buhol ko sa taga-buhol. Muni sila guys nga mga taga-buhol, nga tapok-tapok lagi taga-buhol karon. Kakita-kita. Diyan kanis ko yung aning kanta tagaan dani harang gimute kay diyan makapiright. Ang dessert wow salad. Lami kay lang kon guys. Lami kay lang dessert. Ay, takis man di ay. May kuhit. Oh, kan dito pa oh. Kutsara ba naman diha? Ako mo ini. Masing mabunda kaguan niya kanta ko. Diligado ko minit kabing nako. Kuya, gabi mo gid. Mo kali, uwan gyud. Alam daghan natin. Musig na balik mi diri sige pero mi na inani. Wala ka ba dili? Kasi binulis na mo sa kwan? Ha? Panawan. Wala oy. Kayo pud doy mara kaon na. Pisa man daw sa ilaha? Pista karon. Matay mi. Diyan lami agilang kuan guys, salad kay di kadyo tamis. Sige rang hatod sa tirlindarhi. Ulit tayo da. Ano ito na punda doon? Inon. Oh, kuan ma. Okay ra ni kay hard man. Yung boy. Mutungas pa sila karon? So, mayroon na siya. Pa. Emperador o Pondador. Ilayog sa ikanino sa adlaw. Kapilan na siya kung may hero. Nabinlan mang lolo Tome. Nabinlan sa kabilin. Dito ni
Yan ako. Salamat ni Nanay Remy kay gapilan po ko nila t-shirt ug salamat ni Ate Erlyn ug ni Ate Joy. Mura na po kog member sa ilahang pamilya. Karang lipajang nanay lami ka jung pahiyom. Mabot na lang sa buhol ito. Bakit ikaw ka na lang ako nandiyo. Lami ka jung pahiyom ni nanay makalipay pud o kabutangan sa ang kalipay karong gabi ha guys kay welcome ka ko dari silahang bay mura po kog ilahang kadugo. Nako dari silang kuan guys sala galingkod-lingkod tapad na si Nanay Remy sa Terlin nami dari kuan lang sala ka dito sa gawas grabe music eh nagbidyo ki. Salamat ka dyan ni Nanay Remy ug ni Ate Erlyn ug ni Ate Joyce nga nasa Sweden sa ilahang tibok pamilya. Daghan kayong salamat sa pag-welcome namo dari silahang bahay. Mura na po kong taga-dari na dari gasud-sud. Nas nanay nga tapad-tapad mila may kayong smile para sa damig naong lingin. Nalipay siya kay makita na ko nagingit sura sa buhol. Hindi pa si Jailhan nga 78 tagijahang edad kay kuan pa bata pa. Mga buotan kadyo sila nga kuan guys pamilyaha. Welcome ra ko kadyo sa ilang bay. Lami kadyo sa pamati ning i-welcome ta bisag di nato igunsa sa di nato kadugo uba nga nailan rata sa social media makalipay nga makabanding tag mga ingani nga pamilya nga mga buotan kaadyo malami kaadyo mga ismay lami kaadyo gilahang pagtagad nato lami kaadyo sa pamati nawa jagahang kuan guys pagka mauwawon kay mga buotan man kaadyo sila. Hi guys, padong namiguli. Parang kasi nga kadyo kuwan. Dari. Ya, salamat kadyo nay. Muli nami. Natugon alas 9 na sa gabi eh. Kapahuway na. Inja. Salamat kadyo ti. Ya, man ay magpaon. Ning buhos sa guwan. Itod pa. Nindot na tayo talon. Ako nang hulman tinig adto na tugkuan. Asa? Ay adto na tugkuan. Bukid. Adto sa tugiyon ni ate sa Highland? Ay sa to? oh, adto Highland? tate. Oh, ato to. Kaya hulman. Magkuan sa ta ato sa. Po magkuan pa Plano sa tabaw kanu siya. Mayo lang panahon. Kanang ingaron Kanang ito walay yung mga bagyo pa. Wanuwan. Nay, bye-bye. Are sa minay. Salamat nay. Bye-bye, ti. Salamat ka, Jo, ha. Salamat ka din niyo. Salamat sa pag-welcome. Ako pala ipakasulod na meron ko siguro. Kabulong mo drive ko doon. Oh, kabalot pa kayo kasi ang tulog ko. Practice ko balik ko pasali ki. Dugay na ba ko. Ko kay multi-cab ba. Nabi mo tika ay katon dito sa. Walay mo drive, no. Dapat di ko sa ano malabot. Practice, tig-drive, ti. Mas maratol. Ito ti. Kung manabito ko maratol ko. Mataga ka bigas kuan. Bigas. Alang gato ang kuan nabilin. Ito ang plastic. Da pa may bring house.
Ningkaon pagdaga nagbit pag bring house. Kaya salad. Salamat ka Juti ha. Bye-bye. Message ra ko. Message ra. Salamat ya. Kay sinanay katugo na ra ba to? Togo na gid dito.